Ay, kalami sa panahon, dili init, dili ulan, pero akong nahong gamugot. Pero sige lang, padayon nga po itong bridge tour. Tara! Dili sa mong bridge na ay coffee shop. Nami coffee mate, coffee shop, ladies choice, coffee, sugar. Sunod, ipakita na ko sa inyo kung asa miga plating. Medyo kalat siya pero dili na ako nailabtan. Kaya basig nagi pang file da sa segundo, ako mabungkag. Mao ni ang dick logbook, diri nakasulat tanan operation sa barko. Dili na sa mga apprentice, shout out din sa MPC. Ilang TRB, bus divider, tahal, PIS, GPS, barometer. Dili na punta sa Pikas, Nami, Maxi. Nakapatay siya kaya wala man may biyahe, naramay diri sa pantalan. GPS nga nakapatay, GPS, VHF o radio. Mao ning ginagamit pang PA o public address. Fire alarm control, panel board, steering switch, autopilot control, steering wheel, joystick, engine telegraph, radio kung manawig mo sa engine room, throttle sa engine, captain chairs, VHF o radio, compass error. Mao ni ang compass repeater, bali tatlo na sila kabuok. Ang duha naa sa port side ug starboard side. Binocular, VHF o radio. Mao ni ang compass repeater sa starboard side. Mao ni ang ginatawag na SART. Diri ang mga life jacket ug mga pyrotechnics like smoke, flare, parachute flare ug uban pa. Ship horn control. Nadiri ang mga flags Alpha to Zulu. Naunsan may kabinet, di naman masirado. Basig kailangan pa og like ug subscribe bago masirado.